May payag akong gitukod dito sa luyo sa bungtod. May atok ininakugon, haligi kawayang guod. Ug ang gamay na kong kaingin, gitamnan kong mga saging, namuhit kong mga hayop, baboy, manok, kabaw ug kambing. Kung ang adlaw mo sa kagati, ondayon mo tikiyot, ang mga manok mamatog, ang hayop sa pangatulog. Iningabot sa kaadlawon, ang manok mo tugtugaog. Oras nas akong pagbangon, magluto akong tinughong. Ug dayon ako nagninyo kaninyo on nga tinoyo, tang nanay kini nga hangyo, tang tatay kini nga sugo. Ang tinuyong kaninyo on ginikanan, mabuy adon, hilang kining sabot-sabutan, ug kaslong kung man kauyon. Ang payag luyo sa bungtod alang, kanamong magtiayon, maoy salag sa kaminyo.